Subli nata sa laing bahin sa may Purok Aspang, Barangay San Jose, General Santos City. Lain na pong panimalay ang atong bisita din pinagi sa abag ni Purok Chairman Ilnis Canse o kining nasa tubangan nga nagkalo. Siya naggiya sa tuwa din ug kinsa ang mga balay o mga residente nga apiki sa kining panginabuhi ug sa pagpuyo nga gikatudlo niya nga kinahanglan og gayud og hinabang. Now mo ni daw si Mrs. Vanessa no? Oo, Vanessa. Blaan gyapon. Kabalo mo ba saya? Kabalo. Okay, mo ni imong anak duha? Oo, duha. Sila edad na? Duha. Kini, akat to. Maglima karong Ugos. 5 karong August. So wag lisod yun ang kahimtang sa panginabuhi matud ni chairman. Wag lisod yun. So pwede ta makatan-aw sa imong sulod sa balay. Sang tulan ang bitong phone na dito. Yay, okay. Dek gabi. Ano? Panimalay. Naglisod yun daon sila. Makita na to ang kahimtang sa balay nga. Naglisod yun. Muna ilang panimalay. Asa man imong Mr. Day? Ma'am, Wala diri. wala diri. Nanginabuhi taon? Asa ron si karon? Nasa Surala. Surala. Wala siya naguli isa ka bulan na. Uy, nya. Unsa may inyong pagkaon? Wala nag-extra lang ko nag-arbis og mais. Mag-harvest lang. Ug mais. Sanggi. Nya asa na may bilin nimong duha ka anak? Sa akong kuan, mga paumangkon. Luya pud nimo. So kay wala na ka kabadala og kwartas, mister. Wala. Wa pud ti klaro iyang adtuan nitong trabaho. Murag pansamba lang. Wala po. Puros ni lalaki yang anak. Oo. Kung napamoy pagkaon. Ha? Napamoy pagkaon. Pagkaon, napamo. Da bira ito. So mo ni taon ni ilang kwento. Kaman na bira naman ng kami. Ilang puyan. Mandon siya. Mandon kami kailangan ng So unsay gyud kinahanglan ninyo karon? Panginahanglan ninyo karon. Bugas o unsa ba? Unsay kinahanglan? Bukas o kuan, sudan. Bugas ug sudan. Bahay. Og O balay. balay. Okay. Kuan balay ra man ni. Pero inyo unsa ninyo taa din Ug ako magpuyo diri si pinit yung mga bukol ako antang ko. Tungod sa kaubos no. So mao gyud taw na yung kinahanglan. Wala kay kontak si mister. Wala. Pero mingon siya mobalik siya. Wala siya mingon ni balik. Wala po kay wala man nagtawag. So isip duha imong anak nya walay trabaho. Naglisod jud kasi mo kayong karon. Manawagan ka sa atong viewers basin viewers nato sa Facebook ug sa YouTube. Basin unsay mo basin gusto ka mga ayog hinabang sila. Unsa may mga kinahanglan si otro daw? Unsay mo kinahanglan? Bugas o kuan, sudan o balay. Balay. Sumuna. Mo lang na. Sige kay ang ato ang hinabang nagdepende pod sa atong mga viewers ha. Magdepende sa atong mga viewers. Hilak ng bata. Pilidaran di ba? 25. Okay. 25 edad. So ang imong bana blaan pod. Paguli. Ate Buli. Okay. Sige, hilak ng iyang anak mo to si Vanessa. Diri sa may Chairman, salamat sa imong paggiya. Ito. Ang gasta din Sir, sunod sir.